Hi. So karon dres bukid nag-uwan dro no. So manghipos sa sinabhan. Ay. Basta man siya. Kasi siya mooga. Lisik man ron dere. Manghipos ata. Sayang kayo ugan na niya. Mabasa na siya usab. Ato na ipuson. Greet ako Greet ako nyo. Good morning. Hindi ko ka-greet ninyo. Good morning. Ako na ikatahoran ninyo. Talisik. Talisik na sa amo dari lugar. Ito sa nahipuson. Kaya rin dari kay walay suga. Hindi naman tangay magsuga kay hapit naman gay maod to. So, palungon dalang gina siya. Kasi ta magsugaon niya na hapon. Padung gabi Pwede na ta magsuga. So, naman tas budiga. Mana? Mag-awas na punta. Nagtas gawas. Nawa na talisik igo at ang ipahipos sa nabahan na nawa na. Init naman po do. Ay talisik de. Talisik. Hi. Hi sa nagtanaw sa akong mga videos. Hi ninyo. Salamat po. Sumala sa tupay. Kayot katalisik pasilong sa ta. Talisik.